Unya ang mga diehard supporters ni Cebu City suspended Mayor Mike Rama nitambong atol sa panagtigong kaganiha sa mga membro sa Partido Barog Team Rama. Unya ilang gihisgutan ang matod pa ang mga probable candidates mga kabombo para sa Partido Barog Team Rama. May tambong usab sa maong kalihukan ng mga incumbent officials nga sila si Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros, Konsehal Noel Wenceslao, Francis Esparis, Konsehal Joy Pesquera o si Konsehal Philip Safra. Diha sab si ABC President Franklin Ong o si Iski Federation President Ria Jacusalim mga kabombo. Nanambong usab sila si Ernest Herrera, Attorney Mikel Rama o City Administrator Attorney Colin Rosell, ang City Administrator sa Cebu City nga naapil pagkasuspenso mga kabombo. Kini mga tawhana ang mga possible candidates sa Barog Team Rama ug daghan pa nga wala kong apil pag mention mga kabombo kay daghan naman ang mga giapil sa lista sa line-up ni Mike Rama, North ug South mga kabombo. Sa pangutana kung wala na ba'y Rama Garcia Coalition, tubag wala na. Wala na'y Rama Garcia nga tandem. Sa pangutana kung kinsay mag-vice mayor ni Rama, kana maoy atong atngan kung si kinsa ang iyang ipuli ni Raymond Garcia tungod kay wala pa may official nga announcement ang mayor kung si kinsa iyang vice mayor nga ipuli niya kang Raymond Garcia. Apan nisibaw karon ang Ramaong tandem. Doon na po'y Rama Hontiveros tandem. Kinsa mang yun? Kining Ramaong tandem dugay na magkaini. Murag mga usa ka tuig kapin naman ko nakadungog aning istorya ha. Ramaong tandem kay murag nibiya naman ni si Franklin Ong sa BOPK. Tuwa na siya masigkuyog sa kang Mike Rama mga kabombo. Dapoy Rama Hontiveros tandem. Kaning istorya hapon nakadungog ko ani mga 1 year na pod kapin ang nakalabay. Kinsa may nangusog aning Rama Hontiveros sa tandem yun, no? Sa layo pa ang piniliay, sa wa pa masuspenso si Mike Rama, dugay naman ni sibaw ning maong istoryaha nga Rama Hontiveros sa tandem mga kabombo. Apan kining tanan wala pa ni klaro. Maklaro rani inig filing na sa Certificate of Candidacy kon COC. Apan akong naobserbaran sa pipila ka mga possible candidates nga managan o konsehal o boss sa Partido Barog Team Rama, doon ay mga bag-o nga mga pangan nga mga walay klaro nga mga track record mga kabombo. Doon ay pipila nga walay klaro nga track record. Ang uban mga maayo og background. Ang uban kanang angayan pod nga magkonsehal. Ang uban kanang haom rapod nga magserbisyo sa Cebu City. Apan dunay uban nga nakalinya sa Barog Team Rama nga way klaro nga track record nga managan og konsehal sa Cebu City. Giun sa kahani pagpili ni Mike Rama ang iyang line-up sa North ug South District mga kabombo. Doon na bakaha kini mga kasing-kasing sa pagpanerbisyo sa syudad sa Sugbo or basin kiat-kiat lang ni ang agi aning mga tawhana. Tininuod bakaha ning ilaha or basin tripping raning ilaha. Hinoon, dili nato malalis nga daghan usab og natabangan si Mayor Mike Rama, daghan siya gihimong mga konsehal sa Cebu City. Gusto mong example? Sama Pananglit. Konsehal Dondon Hontiveros. Kinsay magtuo nga mahimong konsehal si Dondon Hontiveros? Pinaagi sa tabang ni Mike Rama, nahimong City Councilor Dondon Hontiveros. Nag-number 1 pa sa South District. Francis Espares. Kinsay magtuo nga makonsehal si Francis Espares mga kabombo? Di. Nawa, tungod sa tabang ni Mike Rama, na konsehal yun. Konsehal Philip Safra. Kinsay magtuo nga si Konsehal Philip Safra, kapitan kaniadto sa Barangay Tisa, mamahimong konselor sa Cebu City. Tungod sa tabang na ni Mike Rama, basta kidaghan pa nga natabangan si Mike Rama nga mamahimo pod nga konsehal sa Cebu City. Mao na nga ang ilang loyalty adto jud ni Mike Rama kay natabangan man sila ni Mike Rama nga mamahimong konsehal sa syudad sa Sugbo. Joy Pesquera, asaon na pag-yun ni Joy Pesquera mga kabombo,
kuyog gyud sila ni Mike Rama o partido. Joy Pesquera, Mike Rama, BOPK sa una. Pagbiya ni Mike Rama sa BOPK, nibiya po si Joy Pesquera. Sila si Joy Dalos, namiya sa BOPK. Nagtukod og partido, Team Rama. Onya, ako nakita nga daghan kayo og tao nga nitambong sa pagtigom sa partido barog Team Rama. Mas daghan pa sa partido nga kusog. Pero atong paaboton sa maabot nga mga adlaw kung unsay mahitabo sa panagtigom og balik sa partido nga kusog o sa pagpaila sa ilang official nga mga kandidato mga kabombo.